Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Exorcista. Naema! Naema! Oh, ngano ka ba, Isabel? Parang ka manggugigog ko ng abat, ha? May problema ba? Pastila na, Elma. Grabe, hagyot! Kay ngano man lagay. Ay, duha ka mga pangita po karon lang gyud buntaga na, Elma. Kay ngano man taon lagi. Unsa may nahitabo, ha? Kadugay ba di mo magkasulti unsa na? Unsa lagi in taon? Una, ang bag-o pa lang gyud nga gibinitahan ni Padre Amaro nga sakyanan ay niboto og nasunog. Uy, ngano man taon? Oo niya, ang mga pasahero, kumusta? Ay, wagi swerte na ay. Wa agyot. Patay silang tanan. Kinuo ko. Og ang ikaduhang hitabo, unsa man? Ay, dunay patayng lawas sa usa ka batang babae. Nagikuhaan og kasing-kasing. Ug dako ang pagtuos sa kadaghanan nga ang maong bata biktima sa gitawag nilang kanang ritual sacrifice sa wa matinong kulto. Dili. Naunsa ka man na, Irma? Oy, may problema ka? Libalik na po sila. Ang unsa man na, Irma? Ang unsa man? Ang mga sakop sa Ordos, Diabolos, niya, nangasi na po sila. Nay, may gisulti ka niya, ha? Wa, Isabel. Sige na. Pagluto na dito kay akong paabuton si Uking nga mo reflex na ko. Ay, ambot lang ato na, Irma, kung makaapas ba to dayon. Nga to ako, man to sila atong ulitawang guwa nga si Ray Pipito. Mamisita mo kung silang saleng. Kasayo pasad aron ang mamisita sila. Ay hadlok tingali nga makagastos kuryente. Sayod ka na bayaan ng saling nga tehek, mkay na. Nahala, sige, magpaabot na lanta. Sige na, biyaan ko na ikaw, ha? Kinuo ko. Tabangiin taon kami ning malisod nga mga pagsulay. Payaw itugot ka mohari ang dautan, Diyos ko. O kung ang tanan karon, bunga sa akong sakadaan to. Kung mahimo ako na lang ang pantusa. Ayaw lang ang uban. Maluoy ka, Diyos ko. Maluoy ka. God, tinuod ba ka nga ang grupo sa mga Ordos Diabolos ang nihimo ning maong krimen? Kaluoy sa bata. Kaluoy gyud niya. Yun na. Si Dr. Astana magkiling niabot. Kumusta naman, Padre Amaro? Long time no see. Mayra man yun, Doktor. Long time no see pod. Pero karon sinaw. Di ako believe ni mo. Matigog yapon ka mo katawa bisan doon ay problema. O sibot na may pasabot, Doktor. Natataw ko sa imong pamayhon nga anaakas kasubanan, Padre Amaro. Og nga dili mayo muhimo ka og desisyon karong mga panahon na. Kay matod pa nila, never decide when you are confused, when you are angry, or much more when you are in love. Unsa? Mao ka na, Padre Amaro. Og dili tiaw ang nasinati mo karon. Gusto ka, Doktor. Ako lang hinungdan. Mao nga sunod-sunod ang kadaot nga ako nihaguman. Ingon man ang nihaguman din sa parokya. Ganina palang dunay dagkong mga hitabo. Una, nasunog ang auto nga akong gibinitahan ug patay in taon ang sakay niini. Ikaduha, dunay patayng lawas sa usa ka batang babae nga gilabay sa kalibunan ug wa nay kasing-kasing. Nga sa ato pa, biktima sa ritual abuse, Father Amaro. Gusto ka, Doktor. O sa personal level, dismayado kay ko.
Kaya basin sunod tuig, balhinon ako, di ka din doktor. Mao ba? Asa ka ibalhin? Di lamang ko kung paantuon sa Roma, kaya patunghaon sa kursong exorcism and deliverance. Wa day ka malipay, ana? Honestly, wag yun, doktor. Or basin doon na kay gikawilihan nga maglisod ka noon og biya, Father Amaro. Doktor, Bitaw. Lain pa yato. Naabo si Doris kay doon ako'y tuyo niya. murag nilakaw man si doktor. Si Nang Marlene ra ang naa, ang iyang mama. Mao ba? Okay ra po, dog. Siya ang akong pagkikistoryahan. Buot na akong matabangan siya, Father Amaro. Salamat kayo kung mao kana, doktor. Sige, akong tawagon si Nang Marlene karon. Salamat kayo, Father Amaro. Nang Marlene? Nang Marlene? Si Padre Amaro maning nanawag. Unsa man kayang tuyo nako? Nang Marlene? Nang. Kinaya kong kuyo siya si Dr. Carl Astana. Dok, si Nang Marlene, ang inahan ni Doris. May adlaw ka nimo, Nang Marlene. Maayong adlaw po, doktor. Unsa man untang imong tuyo kang Doris, doktor? Dako kayo, Nang. Apan, mas haom nga kita una ang magsulti ni ini. Bueno, biyaan ko na kamo, ha? Nang? Please lang niya kog anda mo snacks kang Dr. Astana. Sige, Padre. Mo ato ng kustas, ha? Dok, excuse na, ha? No problem, Padre. Sige, biyaan ko na kamo. Mas maayong manglingkod ta, doktor. Salamat. Salamat, Nang. Magtimplaon ako og kape alang nimo, doktor. Just take your time. Hinauto ta. Matabangan si Doris niya to ni doktor. Sa di ba kumato sa syudad? Na ako ang tuon siya ng irma sila, ha? Kinanglang masayod ko sa misteryo. Kung nga nung niapil si Irma sa kalihukan sa Ordos Diabolos. Kinahanglan yun. Si rin din nanawag. Ako tubakan. Hello, bye. Kumusta? Nitawag man? Nga naman, di ka gusto nga matawag ko nimo? Dili pa doy. Lipay maganik ay ko nga nakadungo siya mong tingog. Ikaw no, ang kapigit lang yun nimo. Pigit? Uon siya pigit. Waoy. I have a message for you. Please go open sa inyong email karon. Dili pwede nga. Ibon lang isulti. Ikaw no, basta tanawa ang imong email karon. Okay? Bye. Hello? Kinigid siya na. Pastilan. Ako mablihan akong email karon. Abi mo, Nang Marlene. Buutan ba yan nga pagkaanak si Doris? Ang nahitabo lang mao nga doon na siya gihambin nga balati ang psikolohikal. Unsay? Ayaw kong ingna nga. Buang ang akong anak. No, wag ko mag-ingon ni Ana. Hinunua, doon na siya obsessive-compulsive personality disorder. O mauni usa sa mga hinungdan kung nga nung kulit kay si Doris, Nang Marlene. Unsa? Dugang pa, uhaw kay siya sa mga pagpangga sa usa ka amahan. Kinahanglan imo kining ihatag kaniya pinaagi sa pagsulti kaniya sa kamatuoran kalabot sa iyang amahan kaysa imo kinitaguan. Apan, di kini mahimo. Makauuwaw kaayo, doktor, kung masayod si Doris sa kamatuuran. Nganong ikauwaw man kung masayod si Doris kalabot siyang amahan? Ha? Nang Marlene? Tungod kay ang amahan ni Doris. Usa ka, pare. Unsa?
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!